Hoy, kamo ba? Gahapon. Asa man ang mga appliances na ko furniture na nawala man akong balay, ha? Asa man ron? Sabi ko gahapon na. Asa si David ug si Lord Jay? Si David og si Lord Je, wala ka balik kay gilantan gahapon na nagatrabaho init kayo. Ay dili. Basin sila kinanguha na ako mga gamit ano ba? Asa? Wala, Sa- ay sila, nakuyog may gahapon na ng pag-uli. Nakuyog may tanan. O may kabalo. Nya ikaw mo nganong karon pa maka gipatawag man kanako ato niaging adlaw? Ha? Wata sa boy bungol. Ngano wa makadung usang adlaw? Kapoy ko gahapon. Karon to nang namali pa man mo eh. Ay nabuwang nga sweet daw. Balik mi kiwa mi sweet. Ano mo sweldo ano wa pag inyo no maras sa si arahan to. Hugaw kay sa tanan kisa man na nagtrabaho ato. Di ko musugot mo, di ko muhatag og sweldo. Wa pa ni nauman, wa pa rin limpyo ng palibot ang balaya. Lahi na pula ron. Balik mo limpyo ana, balik Lahi mo. na po yung sweldo ani karon. Ano sila yung sweldo? Nga pakyaw man ako gipatrabaho ninyo. Balikin na ninyo panlimpyo yung usob, yate punoon mo. Ay nabuwang nanuning kalakihan eh. Tay. Pakyaw. Ang ko na pakyaw mo na niya to rin. Kumano kayo? Puri klaro rin yung kwan. Dari na nga pasok na ako. Buntay, laspa. Kapisinagaw na ako. Tapol kung trabaho ko yung sweldo. Tapol ko nito. Oh, kamatay kung ka usang muhalo. Ay saba. Hangtod karon ina, gikan paghapon gadadala gyud pung kanang galon. Wala agas ng great buhato. Agas sa dag, agas na CR. Ulang lang gani mo nang kawato ng galona. Wala mo di agas sa atong. Kanang kuan oh, nang tawad to. Type po nang Saan? Ano dala mo? Ano? Di na gyud mapas mer kalibang pa kaysa. Kalibang ko. Ikaw ba? Hari ra kang pikas ay magasalog ko ha. Ate po nung kasakit kina akong buhok. Nang tama na ko ni pagsalog ng mali. Walay tubig haan eh. Sa lugar magapaabot ko ni kanus sa kamahuman. Eh mama nang akong tae makigulat. Eh, Trabaho ako gulat ako din ha. Ang tao na to ani pag klaro. Bastos kang dako. Naka nakitang itlog. Ha, manyakis kitang dako. Manyakis kay kana naman. Yate kuno ka ikasalod hanak. Yate manyakis kay ka. Tinagyod. Hawa sa. Bali, isugod na. Magasugod ng kapuhaan. Magasugod ng Sana akong buhok ba? Kanang akong buhok. Yate malabnot na. Yate kuno. Ganang isa ka galon. Ano ba? Oh, kan anong galon na? Yate ka. Pagkaluoy ning tawhana. Bali gining pagkahago. Kapoy sukat paghapon. Mura gigutom, yate ne. Hoy. Unsa man ka gatrabaho ka? Unsa man natulog man ka? Bali, paabot na ko ni mo ni paabot din na. Tulog na Pag nalod na to. Mura kisigsuldoan ka katulog ra ka din ha. Oh, asa man ang narahani? Ilmoawan na ka? Mata, lihok. Gusto ka nakatulog lang siya. Inom ang tae, anong kamuwasan? Ano kay sumbago na magatalig ko? Dili pa mga strike ba? Kanunay lang gusto na namong kan. Huwag yan, galamahag. Si Kinsa. Isa na kuha ko kaangay. Yate. Yate. Ako rin yung gibantayan niya. Kaya asa man yung mga kuhan, ha? Kung mag-aasas ko sindos, ha? Ang pakilantan mo ko na ugma. Yate ko. Ang liyok mo din, ha? Yate, ako rin yung gibantayan. Palin yung panglibak ko, Roy. Wag ka kuha ng maglibak mo. Ay, na.
tutok na ba? Hindi. Kasi garagin tutok na ako. Kasi mo na ako galing. Ako ragin yung bantayan, no? Kaya lang na, naanda naman yung sigig pa muna. Kamatay, mutibad yun, mutibad. Sige. Ikaw, galing ragin. Na. Di ko ba ni mo na ako pagpigkwintang ako, silheg na, yate. Oh, ikaw kung anong, oh. Doon lagay ko ni Moranji ba? Muatras din ka. na po na, mamuna. Bro, nakakatawag snack na mo na eh. Oh, snack na mo gipangita. Snack na mo gipangita. Hulata ka nagkuha. Nagkuha ko. Snack ko no, mga tag. Bot. Nara, mga pinalangga kong trabahante. Nara inyong snack. Oh, ikaw. Mga Raji, poje. Oh, kananang kamote. Ikaw ya. Ngayo kaya? Oh. Pero wala, kamatay kamote. Puti na. Gusto kayo mga ayos snack? Gusto kayo mga ayos snack? Wa pag mo dakong agi. Sukat ba gahapon, oh? Wa pa mo na human. Ikaw pa rin. Sukat pa gahapon. Ha? Imbis ipalakaonin ako ng bisita, inyong nanonin kalas-kalasan. Yate mo. Mga tag lagi pag snack, pero padulon pod. Wala, pares tubig eh. Nara! Lili, akong tingalon. Asa man ka? Na. Karang pagkadalo ninyo. Basig na pa gustong kulang napakay gustong kayoon. Nakoy toothpick kadto je. Pick mo, nga demanding kay mo, wa gay mo kahuman ang mga trabaho. Tuslo ko na ko na yung mga bunao niya, mga buho na og. Na. Oh, mga trabahante ko kugihan. Pangundang na mo kay hapon na kayo hisalop ng adlaw. Pangundang na mo kay wagya po mi agi oh. Sus ko Ginoo, pangundang na mo, panguli ni mo adto ni sweldo ninyo oh. Kamatay wa mo yung mga agi. Panuol mo ane. Pre. Oh, wa ko lang yung kwarta. Pakyaw man na bahingan na ninyo usa kalibo. Libo ra. Kano mo tinarbaho? Ayoko niyo pan ko na, wa po mo na agi pong kuan. Kana ra, maigo na mo. Nagkini maayo na. Bahina ganin ninyo, wa po mo yung mga pulos mo trabaho oh. Rene? Wala ko na. Oh, nakadek. Sunga na kay ka! Hoy, ganun ba na kay ka? Hoy, ganun gikulata man yun. Ay, nganong gikulata man yun eh. Buwang kasi buwang na tayo balik mo. Buwang law. Buwang man din. Sa balik ka sa. Sige ron. Ya. Hoy! Okay, ba? Nganong ka na rin gata kasi do?